Okay guys, dire na ako, dire aning dagat kay magkuan mig, mag-submer mi. Okay, mao na siya guys, akong submer. Sayo kay ko nag okay bakla yung kalsada kay gisugo kong mampi. Magpaagos ko na siya og tubig. Atong tan-awon ron og iagas na ba yung tubig. Sugo ta, sayo pa kay buntag, sayo. Sugo na ta. Okay, na ta dool dire sa atong balay sa atong amo, no. Dire na ta padulong, diha ta mosulod guys. Wala raman di eh. Wala ra ako i-video guys kay masakpan pa. Baklay na po ko guys, dire pauli na po ko sa babuyan. Wala ra nako gipakita guys ang kuan. Gisugo kong ma'am ta tubig ra di ay yang ipapalong ay yang papalong, yang ipapatanaw na bay sulod. Kuan sa babuyan, sa babuyan. Ang sa man tala-tala naman kuan eh. Wala na ako ipakita ang niadto ko silang sulod sa balay kay bawal man video video dito. Mao nang ako na lang gikuan guys. Gi off na lang ang cellphone kay suko man tong Amerikano dito. Mag video video ta. Anong pag off sa tubig, wala ra nako kuan na. Wala ra nako ipakita sa video kay yun is bakit. Guys, abot na jud ko ano among giistihan guys, muna akong gitrabahoan diya guys, o babuyan na tanan guys na kasi naka-experience og pigiri. Okay guys, no, then masa lang ko, butangan ako nito kakabuang page ang mga baktin baktin ko ni siya guys. Ako ni siyang kanan sawan kay gisugo mo ko. O, tanawa na guys, nanungaw lahat ng mga baktin. Ano, ang kuan dire nato. Baktin, oh, tanang butangan og page, pure page. So guys, kaya baktin lang ba. Bawal mo na kuan dire. Wala siya guys, na nindot kay mga baktin, mga limpyo kaya guys. Kaning daplin gyapon dire guys, sa akong tuo. Oh, baktin gyapon na guys. Butanganan ra gyapon na ako. Kita niyo na guys, sa ko kabuotan diyang dapita. Charot eh. Oh, daghan sa mga baktin guys, no. Muna yung mga baktin nga kung sa kadaghana, oh, butak duha ka kabo ra sa taman guys. Ako na siyang butangan og duha ka kabo mga page. Tanawa guys, oh, nindot yung kabituan pinakadagat. Okay guys, dire na ako, dire aning dagat kay magkuan mig, mag-submer mi. Okay, mao na siya guys, akong submer. Bana kay dagat dire guys, no. Mao na akong kauban guys, diri nari sa dagat, dala siya mga gamit kay magpa-submer mi sa swimming pool. Oh, na pauli kami. Dalag ko. Agi. Hulog kami. Lisod ko agi dire guys. Oh, dire na. Okay guys, mo ni ang swimming pool. Mo ni akong gikuan ganiya sa dagat kanina. Mo na ang swimming pool among gisudlan og tubig. Oo na, hapitan na siyang pool, oh, guys. Wala pa katunga. Hapitan na po na pero wala pa katunga. Kaya ni mo na saon na ron mahubas na lang dagat o panip mapuno. Ah, tawa rin guys, oh. Mag overnight swimming mo mi niya.